good morning. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Please subscribe and share. Padong mi karon sa Loriga kay magpalit mi og kaon. Ano nun sa Bito? Para kaunan sa Bito. Sayo kay mi guys kay mamalo ka og Domingo. Busy-busyhan daw. Kado kay nandun, kakabran sa mga sila. Kuyog-kuyog kuno guys kay ana man. Hello. Tay butong. But there's nothing but I can say you. Apili to. Palit kami Globe. Apili ko. Sa Distansya ka. pamilyar guys ay. Serious kayo. Duka kayo. Duka kay street duty man loy kay stan na ana jud dong naning dong para sa future char. Welcome to my vlog. Vlog. Malit mig kaon guys, layo kay may palitanan. Sayo kayo diri guys, dagan kay tao awa. Halinita Salon. May BFF. Nagko na din mga balay sa mauna din Loriga guys. Hindi wala kayo sa una. Dagko ng mga balay diri sukad atong nasunugan. Mabing mo din sa una ba? Hindi pa kadilay diri. Baho. Kaya ko man ihawan. Ang ihawan wala ka sa anahan. Ang ihawan. Padong sa Chabis. Chabis padong lang to sa Dorado. Dagkan kay tao diri. Kay naay nag-asal di ay nasal. Kaya inasal ko yun. Nasal. Dito ting. Padong nami uli guys. Suma nami palit og kaon. Sa'yo mo gipalit ting. Kamatis, bombay, Magluto di ka dito. pati, suka. Yung may kay sudan nila pamahaw. Oh, Muna ikuan mga kinaang sa mahinang nilalang. kailangan ito kamatis na sinilaw. Mahinang nilalang kamatis. Pampakinis. Ang patin. Tungkol po. Paita sa lakot sa silinukpan. Kalanon sa mga mahinang nilalang. Mga beer nga. Mga kauban ako guys ay. Galuya. Basta Domingo galuya. Amot nga no kahaning Domingo magluya. Paita sa lakot sa silikpan. Maghuwat rami ting. Oh, nawan na lang. Ayaw. Palit siyag pan. Managtukong may tao kung makauban guys eh. Oh. Galuya. Wala kong likod guys.
Jason, si Pabiliar, gatukong si Pabiliar guys, magkaribangon. Tungo ka straight. Kira ka dong? Okay ra? Kaya may kalsada guys. Padung na may balik St. Peter. Nini nga iloy ka istanan. Teng, okay ra ka teng. Mao na siya kung kauban nga okay ra jud siya permanente. Oy, problema. Bisan ka nas ka. Ana. Sana all walay problema. Nindot kay mga balay diri guys ay. Nagdagko kay mga balay diri. Manila eh. Yan ba, siya kag-vlog yan, na-shoot yung tilya. Ayaw ana son. Hi guys. Hi guys, kanang kanindot sa init. Masyot ang tiil. Awa na lang gyapon hi guys. Okay ra gyapon. Kira gyapon na. Isang ma-shoot ko nung tiil sa kanal guys. Okay ra gyapon. Ambot nga nung namanit mi kao nagpanong man eh. Naman sa road. Okay. You are my sunshine. Na, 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 na. Nas bangkong ay, bangkong. Kira ka kong. Oh, kira kay siya. Nana may diri St. Peter guys. Ang building sa St. Peter guys ay. Tapos kami guys. Building St. Peter guys. On it. St. Peter Chapel. Mega Chapel. Check na ako akong temperature guys kay dapon taas kay ko 36.7. Hi Chip. Hanami diri guys.